Layo pa daw. Tulog nyo. Sabay. Layo pa? Kumpiyansa na kaya daw. Pa, ano siya? Ting, duta tayo dito. Tindot kayo. Muna, kuwan na itong pusugin. Yata. Sige kayo guys. Padong may kulon sa background. So balik ko tas kayo, update na lang mo niya taod-taod. Hapit na may abot dito. Hapit ba? Be! Ayaw tutsog lingkod. Kuyapan ka. So makita ninyo guys no, nagginuyuday na sa babaw. Ano guys? Bye. Hi everyone! So update mo na mo no, nanami dire ron hapit na may maabot sa kulon sa back. Hapit na gyud. So gamay ko antos na lang gyud guys. Maabot na taron. So update lang nimo taod-taod. So samtang ka backline mi dire guys. Gahi mo mig binds guys. So mao to. Why problema ni? Update lang mo niya. Update lang mo niya taod-taod. Mao to, why problema ni? Okay. So what's up guys? Sagi kaingon ako kaniya nga mo-update ko moabot mi dire guys. So naabot na mi nara. Ay. Oh, naabot mi dire oras ting kaon. Naon na sila. Then dire guys. Kani dire guys, lapos ni dito pababaw guys. Oh man guys oh. Ano niyo? Oh. Tara guys. Mo nang kuan, lapos na dito guys. So perting ulana nabasa mo, perti. Perting yung ulana gyud. Morning nabasa mi karon. So, Kaon ba? okay, nangaon pa sila guys. So, update lang mo niya taud-taud guys kung busog na ko. Nagbasa ko. Kita nimo sa mga tiyan ni Sobing. Kita dyan naman ako nga. Ako na pinakagwapo sa mo. Wala ko na basa pero nagbubo ko. Mga backliners. Wala ko na basa pero nagubon ako. So among sponsor gyud guys ang among tigdala sa plano, tigdala sa mga galastuhon. Si sister Na provider. ayaw ba? Shainia. Sa to si. Kanan, sunod na ko. Ma'am, sunod ko ma.
Dila ko. Ano ba? Ambak ba? Di ko oy. Hoy! Ikaw. Ay. Atak tayo na, huwag may masok! Ala. Bulan-bulan ba eh? Palang dia. So guys, no, ang nabilin dire wa nang ambak dili kabalo mulangoy. Isa na ko dire. Init. So, Hi guys. di ka alam langoy. Then ang amo ang lagan nga ate, di puti kabalo mulangoy. Diba? So, sila nga iligo. Tour guide. Kayo guys. Pakilala namin ang tour guide. Pakilala mo ating tour guide. So, dako kay magpasalamat sa muang nagdondon sa mga dire. Hi sa among vlog ya. Hi. Pakilala mo. Kung wa mo kadomdom dire first timer mo, pangita lang ninyo si Kuya. Say pangalan mo ya? Nick. Oh, Nick. Dito sa Bindanak Motor. Say, crossing? Nick daon. Oh, Nick Daon dito sa katong dayong paliko dito sa Padong na Dress Kulon sa Bak. So, mo to guys, no? Murag dilang kay namo taso ning vlog kay nabali among tripod. Lisod kayo pagkuan. So, andon sunod na lang. So, usman ako nami ron sa asa itaron sop. Kulon sa bak. Hata. Alon sa bak. Hata. Nasa puso. So, nami sa Kulon sa Bak. So, asa taron te? Sa kolon sa ba? Oh, siya rin nakadungog sa tingog. So, wala to guys, di na naman po doon. Dire lang sunod. Ay, signing up na ni Bart.